Walo ka mga balay ang gilockdown ug 40 ka mga tao usab ang gipaswab test sa barangay Pardo ning Dakbayan, Sugbo. Nunot ka sa daing nga pagka-expose sa gihaya nga nagpositibo usab sa COVID-19. Samtang gikatakdang umulon sa IATF ang mga guidelines nga i-appeal unya sa executive orders sa mayor. Ano ang report? Suma ni Kunsel Joel Garganera, ang Deputy Chief Implementor sa IATF, nga gikinahanglang matutukan ang lagda sa paghipo sa mga minatay. Kinihuman adunay gihaya sa sulod sa kapilya sa barangay Pardo apan awahinang nahibawan nga nagpositibo di ay sa COVID-19. Matod sa opisyal nga napahigayon ang contact tracing din 40 ka mga tao na paubos sa swab test, lakip ng duha ka mga bombero nga nagdala sa lalaki sa ospital. Walo sab ka balay ang gilockdown tungod sa nasoyng panghitabo. Right now, nahuman na natong contact trace ang na-swab ang katong nasa funeral parlor, ang mga personnel dito. Unya, nani siya yung mga paryente, membros pamilya nga who are residents of Pasil and who are residents of Mabolo. So, I think right now, na-swab na sila as we speak. Sa inisyal nga lakang sa IATF, ang mga tao nga PUI o PUM nga napaubos sa swab test ug namatay isipon nga COVID case samtang magpaabot sa resulta. Kung ingon ini, dili mamahimong hayaon tungod sa peligro nga mamugna nini ngadto sa katawhan. Hinuon gikinakda pang ipagawas sa IATF ang guidelines mahitungod nini. Nagkaiusa mi nga if a person is PUI or PUM and he was subject to a swab test, we will treat him or that person nga namatay as a COVID case. No? As the saying go by, it's better to be safe than be sorry. Kauman si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.